Igdong. Usa ka buutan. Usa ka hardworking nga city councilor. Siya amahan ng CCTV. Daghan siya mga ordinansa nga nahimo. Dili to halos matulog para maghimo ning mga kaayuhan sa tanan. Di ako saludar kang Ben Almanon. Sa umang nga nadisgrasya man ning COVID si Ben. Makawala ni paring Ben. Kung magpadaga advocate mao nga ilang ipadagan si Bernadette ang iyang mao nga nagkangyo sila nga napod na program nato diri. So medyo maapektuhan ang atong mga normal nga kuan nato, program nato, no? Gubalik ra ta kung mahuman na ning know your candidates nga kay sa gobernador tinood man at least na atay plataporma di gobyerno, no? Nay caller na to. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning, sir. Istorya sa timbong ba, kaplano pa lang, wala pa tabuhan. Murag sa'yo kayo na komentaryo. Yes, sir. Tinunduman na to na David Charles, nakahimo na siya o Republika, hindi na nag-determahan ni President Duterte. Anang IMSO. So, Northeastern Mindanao State University. So, ipasabot na Impero Surigao del Sur Nanata University. O makabenepisyo na natay eskwelahan na klase-klase ang mga kurso moabot na rin sa second district, mga doktor, mga engineer o mga medical courses tungod Northeastern Mindanao State University. So, ipagkamutan na yes, sir. Complete. Pitsay lang. Ano yung nakita? Infrastructure. So, na MSU mga ingana lain-lain nga mga kuan kapit nga
nagpasaka na og usa ka bill nga mahimo na ning Northeastern Mindanao State University nga diin kita dili lang dire sa probinsya sa Surigao del Sur ang makatagamtam niini kundi ang atong mga kasitbit nga mga probinsya pwede na Oriental dire sa ilang mga estudyante, pwede na ang Agusan Sur, Agusan del Norte, Sur Norte o gaban pa nga mga kasitbit nga mga dapit makapadala na di kay upgraded naman ang atong university there sa ato kung pag-agi namo no ang nahimo kaning upgraded nga university nato na diri sa atong tugkaran ang mga universities sa pagpaningkamot sa atong Deputy Speaker Congressman Prospero Bots Pitsay Jr. Og ang ilang damgo nga unta no upgraded naman 500 bed capacity na so meaning upgraded na ang atong Adila Sierrate sa pagpaningkamot gyapon sa atong Deputy Speaker so dagkan no dili siguro maihap no ang ilang nahimo mas dagkan pa ang mahimo no kung ang atong mahimong gobernador si Madam Carla Lopez Pitsay. Dili pod sakto nga ingon nga wala ay nahimo kay karon no wala pa sila nahimo sila natawang Bisli kundi sa tibuok probinsya. Mura na sila DSWD. Sa sektor sa mga mangingisda, dili man to siguro ko botang kami may nagtaod yun anang payaw. Kami mang gyud mismo ang iuban. Pagtaod na ng mga payaw. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, sir. Saya to, sir. Attorney, sir. Good morning, niya. Good morning. On air ba ta, sir? Uy, ayaw lang siya. Sige. So, nya na, alas 9, kape na. Sige. Alas 9, kape, manawag. Okay, naka-on air ta, basin. Sige, sir. Sige. Naara pa tayong mga kliyente nga dili kabalo nga naka-on air ta. Mga confidential nga mga kuwan sa case. Mga painomdom nato nga naka-on air ta. So saksi man ta nga dagkan lagi nahimo ang atong malabot nga gobernador ug atong malabot nga congressman no. Congressman Edmond Estrella nga nagpalit na gani siya og kuan mga elf kay kinanglan man gid transport mga sakyanan sige rag bahis punong sa pagserbisyo sa katawhan. Magod. Sa atong probinsya Surigao del Sur, iyang tutukan ang mga wala natutukan nga mga sektor sa mga mangingisda. Iyang tutukan ang sektor sa mga mag-uuma. Nga ingon niya nga siguro budget pero gamay lang gyud. Muna iyang mga tutukan ang sektor sa health.
Kanang wala gid kaayo na tagaan og pagtagad. So tagaan niya pagtagad tanan, no? Tagaan pud niya pagtagad katong mga kabos nga dili makapaeskwela sa ilang mga kaugalingong mga anak. Naapod siya scholarship. Daghan mga proyekto gyud nga iyang gustong himuon kung siya na ang mahimo natong gobernador. Naayon na siya magsulti. Guwapa. Maayos siya magnganta. Ako lagi ngitanaw nung iyang abilidad yun. Kayang-kaya niya ni nga mahimong cabinet secretary. Conversant po siya sa mga issues. Pwede gano'n siya magsenador pohon, no? Pero gobernador ang iyang gusto yun. Kaya nindot yun ang iyang plano sa ato, no? Inanggamang good niya. Sa mga nagmahal man siya Surigao nun. Sorry, ato pong listingan ng pag-ok. Kaya kung mag-terminal ang tagdaan, parihagod na sa atong sudan, kung bakit sumod na biyak mo, hindi na maayon kung pinanindi ka. May blood ta na, sir. May blood ta. Mga matay na yun. So, magpitsay ta, sir, ha? Magpitsay ta. Sama kang Daniel, no? Oo, kang Daniel na mo sa gobernador. Oo. Sakto, no? So, So, magtesting tag lain po. Magtesting po tag lain. testing dati kami, nakatesting kami. Oo. Matestingan naman nato ang humba. Oo, nakatesting naman ni ato ni sa Tingogma, na-realize yun na magtabang yun ang Sir, salamat kayo. ni Mama Gobernador doon pag yun. Dinabing siya sa mga PSP, sa mga pangalawigan, o dirikan Mayor Miriam, o sa mga po na tunay nga bahis. Pasalamat kami ako kay i-approve ang tanan ng request. Salamat. God bless us all. Sir, kusog ba ang Team Gugma di dapit sa inyo? Kusog na, kusog. Secret lang ta. Oh, yes sir. Salamat sir, salamat. Sige, salamat. God bless us all. Oh. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Kung niya gingad lang. Akong gitawagan kaya ako man gyud ni kliyente. Solid man gyud nga ako. Uy, ano na may tarpaulin diya sa imong balay? Pagsimba na mo tong Domingo ato ni, yun lang ko niya. Among pamilya. Pagbalik na mo, na may ingana sa among balay. Mao ba? So, dili ikaw nagtaod, anak? Dili, sir, oy. Anong taod man ko, anak, nga sulit, Team Gugma man mi, sa among pamilya. Ako na yung tanggalon, sir. Ayaw lang. Team Gugma man ta. Pasagdi lang na. Basta hikapan lang yung kasing-kasing kung asa mo, no? Sa inyong gusto. Dahil lang na akong ipatanggal. Bahala ng tawaran nilang tanan panimalay.
Good morning, attorney. Pwede mga yung cake, attorney. Birthday manggod sa ako. Pag umangkod, iya papa. Salamat. Dungan ni. God bless, attorney. Sulit, team gugma. Good morning po. Sana po matulungan niyo po ako. Kailangan ko po ng legal advice. Sana po matulungan niyo ako. Tawag lang po kayo pagkatapos ng program natin, ha? Live po tayo sa Facebook page natin. Attorney, gibirahan man po ka itong niaging kuhan. Programa ni hindi na natuloy ito kon. Pasagdi sila magbirada sa ato, at least ulat na ato ang sa ilang ginasulti. Sa ilang butuhan, mayong buntag, attorney, concerned citizen lang ni diri sa amo sa barangay Muni. Dili mo atag og certification si kapitan kung mahibaw-an nilang pitsay. Gikan sa 128. Na joint memorandum circular kamulitika kay dapat nyo sila tikas o dili mo suporta sa iyang kandidato, grave abuse of discretion na o violation na sa joint memorandum circular sa DILG. Pwede ninyo na isumbong sa DILG. May labot tana ng mga kuan, ila man ang katungod. Ang kita tanan na ay katungod natong tanan, no? Freedom. Suffrage. Freedom of suffrage na. Freedom to vote and to be voted upon. Naana sa atong konstitusyon. Ang pagrespeto sa atong konstitusyon ni ana. Mas daghan ang imong boto counted sa imo, dili isa ra gyud. Diha ta mo pantay sa atong presidente, sa atong mga senador, sa atong mga congressman, sa atong gobernador, kay isa ra gyud ang ilang boto, isa ra pud ang ato. Aya pud tana hikawa sila sa ilang mga katungod. Gugma ra gud takap. Ato nang respetuhon ang ilang gusto kung asa sila. Layo pa man ang eleksyon. Kanang certification dili man nato ihikaw kay kinsa man asa man ding kuan sila magkuha og certification, di ba? Sa iyo, ikaw man gyud ang mo hatag niya na.
murag ministerial man na nga function. Inaot nga kuan nato mga kapitan, no? Ato tanan respetuhon ang ato mga botante. Kaya masunod ni ating national and local election, ang barangay election naman po. Kung atong ipito ng atong mga botante, mayo kung di mo botar po sa ato. Lumalabay lamang ng eleksyon. Ato lang tanan na i-respeto ang ilang mga katungod. Kumusta si Pastor Vic Bertodaso? Ayan sa iyo. Si Pastora Virginita Acevedo, kumusta? Si Pastor Joey Serrano. Si Pastora Gloria Streeter, kumusta man mo? Si Pastor Herly Dirigay, kumusta? Sina Pastora Elsie Sibuala, si Pastor Ray Alolino, si Pastor Samuel Argelies, si Pastor John Mark Linugon, wala sila Spiritual Development and Moral Recovery Program Seminar, tulog ka adlaw. Suod man gid ni mga kuan. Suod gid mi ni Pastor Vic Bertodaso. Oy, mao na yang atong kuan, nakalimot naman noon ta sa atong pagpaila-ila si atong mga kandidato. Ang atong Vice Governor, ang kanhin atong Gobernador Dr. Primo Tan Murillo. Tinangga ang gid nato ni nga gobernador. Karon mo niuli siya sa iyang pag-practice sa iyang pagka-doktor dito sa US, kay gusto niya gyud mo balik, no, pag-serbisyo sa atong katawhan. Kay naman tay COVID, gusto niya i-share ang iyang kaalam, no, para masulbad na ning COVID, labi na ning sa ato diri sa probinsya. Siya, no, ug tanon gyud nga mosuporta sa atong gobernador Carla Lopez Vich. Daog na direta sa atong congressman sa Team Gugma. Ang atong congressman pohon, anak sa atong congressman Erning Estrella. Di malalis nga ayuda gikan sa taas kay naaman siya nga si Senador Bato de la Rosa, close aid sa atong Presidente Digong. Digong Duterte, Rodrigo Rowan Duterte. Kay close kaayo man sa atong presidente ang igagaw sa atong malabot nga congressman. Nga ayuda gikan
Malacanang kay na may gagaw ang atong congressman. Maingon raman siya gaw. Na ako'y proyektong ingani sa Surigao del Sur. Tabangin ko maaprobahan gaw. Walay problema gaw kay ako ra isulti sa atong presidente. So dali ra gyud ang mga programa kung ang atong pilion nga congressman Edmond de la Rosa Estrella. Duha iyang kurso. Graduado ni sa nursing o graduado sa fisheries. Mao nga tutukan po niya na naiuyon sa programa sa atong gobernador ang iyang programa sa mga mangingisda. Iyang tutukan ang problema sa mga mangingisda, ang problema sa health. Kayo saman siya ka health professional. Congressman Pohon Edmond de la Rosa Estrella. Ato ni diri sa Distrito 2. Taga diri gyud sa ato naagid sa atong tugkaran mismo. I-augment sa timgong mga vehicles kay dili na gyud kapungan no ka grabe kadaghan no di na gyud muundang ang mga sakyanan nila sa pagserbisyo sa katawhan. Ni angat na raman ning rating popular. Sa atong mga board members, ang atong sa Tagmina, ang atong representante si board member Donel Pulison, ang batanon nga board member sa Tagmina. Ato ning tabangan gitabang Rino. Kinanglan nato ginahan diya sa board. Siya ay masaligan gyud sa paghimog mga balaod, labi nang siya ang representante sa mga women's. Board member Reneng Nazarino. Dogang akong kumpare, no? May pabor-pabor. Romeo Fabria Kakayan. Usa ni siya ka agriculturist. Iyang tutukan po ang problema sa atong mga mag-uuma, mga mangingisda. Siya ang amahan sa organic agriculture diri sa siyudad sa Bislig. Kung gusto niya nga mapalapdan ang iyang pagserbisyo, dili lang diri sa siyudad sa Bislig, kundi sa tibuok Segundo Distrito. Board member Romy Kakayan Pohon, no? Ato siyang tabangan. Napa sila'y kauban? Si Raul Milian, atong board member, taga-deregir ni sa ato. Ugnay, taga Barobo, Austria, no? Austria ang apelyido. Di pa ko nasulat ang iyang first name. Basta sa Barobo siya. Sa ato sa lokal, diri sa siyudad sa Bislig,
Gusto na ko ipaila-ila kaninyo. Personal sila ni magpaila-ila, no? Na Miyerkules siguro magsugod. Ang ato malabot nga mayor, Engineer Rolando Milian, usa ka registered mechanical engineer ug usa ka licensed nga civil engineer. Nagsarata makakita og duha ang kurso. Mga hanasya kaayo mag-manage kay usa naman siya ka little mayor kay 20 kapin, 25 o 26,000 na ang barangay Mangagoy. Mura na siya usa ka gamay nga munisipyo. Kayang-kaya niya mag-manage, so kayang-kaya niyang mahimong mayor. Ang iya lang hangyo gyud, one time lang gyud, testingan ra gyud siya. Kung dili siya mag matistingan to testingan. Kung ikaw judge sa usa ka eating contest, yun ilawan yun nato silang duha bago ta mag-judge nga kani di ay mas maayo kana di ay karaan ang mas maayo, wala di ay ayo ning brand new. Pero bago ta ang argumento diha. Mura ko na ng justice system nato bago nato hukman ang usa ka tawo, ang usa ka akusado, kinanglan siya. Ano yung argumento? Ansihon na nato. Sama sa akong sa mekaniko, no? Diingnan gyud kong attorney kinahanglan lagyan pulihan ang ligid sa imong sakyanan kay upaw na. Delikado kayo. May padagan pa namo labi na ng long distance kay ma-explode niya na delikado na kayo. Bisag kana lang atubang kay mo na importante, anam-anam lang kay kung wala kay kwarta, kay kung upat, diretso upat. Mga ligid. Napuna muna ko, sakto ang kwan, no? Sakto ang mekaniko. Kinanglan na gid nato brand new. Orang kapalit ko ligid bisag duha lang sa kay kulang man natong paninapi. Pagag safety kanando ka motor. Ano mo gamiton? Ato ang pagalingon. Mga city councilor na lang.
Ang atong mga city councilor sa Team Gugma, maunin di kalidad o katilingbanong serbisyo. Muna siya incumbent, no? Sa man siguro tulo ang input dito. Nakasulti naman gani kanina ang ako partner, no? Dito si Piat, tinuod to, gikan to sa kasing-kasing. Number 1 sa listahan, Bernadette May Almanon, anak ni kaning Councilor Ben Almanon. Ang gusto mo padayon sa mga advokasya o wala na tiwas nga mga ordinansa ni Councilor Ben. Ang Bernadette atong drug buster o crime buster nato sa Mangagoy, Barangay Kagawad Bert Arnaldo, gusto po magpapili nga city councilor. O sana sa atong line up, no? Ni nga line up Almanon at tested na si gani siya barangay Kagawad nato. Sa ato na siyang i-upgrade nga mahimo natong city councilor pohon. Uban na si Bernadette May Almanon. Kay sila na ay mga kaligdong, no? Righteous ni sila sa ilang kanerbesyo. Ato pa di-appeal ang representante sa tanan natong mga Purok President. Kay siya ay presidente sa tanan Purok President o apil na ang mga district chairman, no? Siya ay chairman sa tanan mga chairman, district chairman. So tanan mga Purok official kani ang atong representante. Former barangay captain nato sa San Isidro, Gaspar Habiliana. O sana siya ka matinabangon. Dali ra duulan natong mahimo natong city councilor. Naglaom kong tabangan nato si Honorable Gaspar Habiliana. Gitistingan niya itong niagi apan independent, hapit siya makadaog. Karon nga na siya sa Team Gugma, ato na siyang tabangan. Ato po tabangan si Armis Merida, ang representante sa tanang mga religious sector. Brother Armis Merida, ang anak ni kaning board member Orlando Merida. Og ang atong partner nga matinabangon, no? Ang magpadayon sa nasugdan ni Councilor Romy Cakayan, pareha silang agriculturist. Teddy Boy Sanglay. Dali ra yan nito duulan si Teddy. Kung naay nagkinanglan, duulan ra si Teddy Sanglay. Kung wala mo'y number, pwede ninyo ipaagi sa ako. Wa nilabad. Naay mag-request og si Sagunsa na lang, muhatag yan na si Teddy Sanglay. Abi-abihon po. Apil na sa among grupo si Ma'am Lina Sulyoso. Ambot kwan pa, na-expect pa siya mag-retire, no? Pag-retire niya, official na gid siya nga mahimo sa among line-up. Usa ni siya ka-principal, no? Siya ay magdumala sa mga sektor, sa mga women.
O gato po di appeal si Kapitan Joseph Samontina sa Kaguyaw. Apit po siya makadaog tong kinanglan nanto siya ang serbisyo sa City Council na ang anak ni kaning barangay captain sa Tabon, Richie Joy Valencia, anak ni kaning Kapitan Duming Valencia sa Tabon. Mo ni kuan nato complete line up sa Team Gugma. So tanan nga naigugma Team Gugma ta, no? Tanan ay kasing-kasing Team Gugma ta. Ang bagtik nga pag-brand new na kita. Ang magpili, no? Mga certificate sa dili gyud mo uyon sa iyang gusto, dili pud tana, no? Ato rang ginahangyo si Kapitan diha, no? Ato man ang kumpare. Buutan man ni si Kapitan, dili unta na, no? Dili unta tinuod tong gi-text nga ginapugnan ni Kapitan ang mga certificate kung dili uyon sa iyang kandidato. Ayaw unta kap, aro rang hangyoon. Buutan man ni nga kung kumpare gyud. Kung pwede ra kumuluhod sa imong atubangan kap nga tagain taon ning mga labi na kanang nagkinanglan og ayuda kani ng Certificate of Indigency, mga ingana kikinanglan sa DSWD, hindi sila makakuha sa ilang kuan o clearance. Basta walay kaso diha, di taganod naton ng clearance. Kaluwi pod. Dili man tingali na makakuan. Dili na makatabang sa imong kandidato tingali kung atong ipamugos. Kami sa Team Gugma, ay, nakalimot ko sa mga sponsors nato, no? Ubang sponsor nato si Vice Mayor Mark Lim sa Hinatuan sa Lingig, og si Engineer Arnold Nonoy Malaki ang atong konsihal sa Lingig. Dili lang sulti, kundi nagahimo na siya mga proyekto, dagkan na siya natabangan, no? Dili lang plano ang sa ato sa Team Gugma, naghimo na gyud ta. Buhat dili saad. O pag ani nakalingkod, naghimo na sa paka kung makalingkod. Testingan Team Gugma.
At po salamatan ang G2L Dry Goods Store. Kung gusto mo mapalit, bag-ora ko, nagdala ko bugas, no? 5 kilong bugas, karon regular gikuha, no? Katong daog tong Friday. Salamat sa G2L Dry Goods Store. O ang Roger Store. Gusto mo mapalit og itlog? Sa Roger Store na ta, kay barato na, presko pag yun. Salamat sa 13 Egg. Congratulations sa nakadaog sa 13 Egg. Kung gusto mo mapalit og computer set, palit mo kang King Alfred Jr. sa numero 0966 233 4471 ato tron 0966 347. Wala na. Nahurot na ang 9K niyang set. Dali ragyid na hurot. Pero pwede yung gyapon mo pwede naman mo contact sa iya, no? 0966-233-4471 o ka mo chat sa iyang Facebook account King Alfred Carmelo. Napay nabilin nga isa sa iyang libro nga It Ends With Us. Kung dili mahalin na King, ako na lang i-regalo, no? Sa mga makadaog sa Friday, no? Hoy, naurot ang atong oras. Naurot magyud ang atong oras nga wala ta nakabasa sa mga text ug chat ninyo. Sa ilo ata, no? So na may mga problema legal, mga yango-ngo. Sumbong mo kang Attorney Carmelo. Salamat sa inyong pagiguban. Kinigyapon ng inyong anak sa kangina ng kanunay nagmahal kaninyo. Attorney Fred, I love this league. Carmelo Pagayoyo, I love you all. Ma'am